Unsa kuno maayong o kanang dali suklian ba, ang gugma o ang kaayo? Mas dali suklian ng kaayo. Kay kung ang gugma mo ko ano, masakop naman sa good na sa kaayo. Pwede man ang duha. Wa, plano sa gugma. Kay Kuan, bata pa. Wa mo ko'y kuan ayam. Sa parents sa radyo. Mga sa tanan. Awa sa Wala sa kapoy mo man. Ang kaayo. Kaya syempre, maayo maayo man siya, di. Ato sa siyang suklian og kaayo. Ug gugma di ang imong sukli? Wala mo ko'y gugma, sir. Wala sa ajete sa. Dili pa man, sir. Nana mo siya iya. Anong iya? So asa man ka, sa gugma o sa kaayo nga isukli? Sa gugma ko, sir, oy, kay kung nakagugma nam sa kay kaayo. Ang sunod din ha. Ako ra may nikuan niya, siya wa. Wa niya gisukli ang imong gugma. Wala. Wala, sir. Ang kaayo. Para successful, charot. Ug love dem, na di mo hatag nimo og love. Masukos mama. Man!